Good day mga viewers. Karon maghinlo ko sa CPU sa desktop. Okay, muna akong server. I'll teach you unsaon pag-remove sa kaning fan og iyahang heatsink kay dugang ko og paste niya, hinluan ako ning fan og kaning iyahang heatsink sa abog kay abog na basin mo ning cost og mo shutdown na siya iya kay mo overheat. Okay, kaning model is AMD A4. Ngani ang yang style sa fans. Kani nganaon lang siya pag remove. Okay, snap lang ni siya. Okay. Nya slide ni kay naman ni siya murag lock ani kani siya. Slide og kaning nas babaw murag clip. So slide up lang na siya, slide. Maluag raman na siya, maluag. Before that dapat ay isa kani na siya kanang sa CPU fan nga power, so located na siya dire. Alag kabalakan naman na siya label kung unsa na siya para asa na siya nga saksakan. And dili pud na siya mabalik kay na siya murag kani dili na siya pwede mabalik kay tungod ani na siya kanang murag lain og shape, murag nakasiwil nga kuan. Sige, remove na ta. Snapper siya, snap. Okay, wala siya na kuan sa iyahang kuan. Okay, na remove na siya sa iyahang kuan. And then ito na to siya. Okay, now successful itong pag-remove. And mao ni ang CPU o kanang iyang murag buling, mo na ang iyang thermal paste. Kani mao ni ang atong hiluan, kabog kaayo. That's it. Thank you. Bye.